Hey yo, what's up mga kababryan? It's your boy Kababryan. Balik naman sa panibago na vlog. O karon, mag-video mi tungkol sa jungle. Na ako sa jungle, di ba? Ug testingan na mo karon kauban sa akong cameraman na si Jeff. Kung makaon ba ang mga prutas sa jungle? Or makaon ba sila or pwede makaon? O karon no, kanang tudluan pud ta mo kung unsa maka-survive diri sa jungle kay expert man kayong mga jungle. Ug kung kailangan nimo mag-survive kung naa kay Food, water, and shelter. So, first na ito pangitaon kay ang food. So, dito ang food. Oh, listen kayo diri kay Tura. Makaon maguro ni. buong mihilo ikan ko. Mura man siya ko anjit, cherry. Uy, gago. Di siya makaon. Yo, gago mahilog ikana sa nga yun. Bray. Asa ba ni Bray? Nangita og mga truck ba kanang tinamakan sa mga tao ba. Makita na nimo kay ang sagbot mabalik na siya. Pasabot ana gitamakan siya og Tao. iro. Ero. Uy, nakita tarog na ay nagsugbo dira. Dahil nagsunog. Para makasurvive ta. Natalo kayo ni Jeff. Sige. Alam mo ka, maglamat mo sa revive daw ka. Para sa atong survivor. Nata diray. Buhon mo kayo ni Jeff. Kaya ni mo. Survive lang nga. Balik buwa. Lain na kayo siyang kurma pero kailangan nato sa inside. Oh, sa inside kay limpyo pa. Oh, ang gila ko mo. Pwede siya makaon. Ito mo. Bray. Kailangan niyo mong tabang. Ay, isa. Bray. Asa na punta? Kailangan niyo mong tabang na ako? Oh. Yeah. Bray. Asa na punta? Kailangan niyo mong tabang na ako? Oh. Sa kababryan. Like, ug subscribe for more survival tips. O karon. Human natag food. Food. Usog na ta sa jungle. Survive na ta. Need na po dato ang water. Munang Water. Lily. water lily. Sa ato pa. Water lily. Ay, water sa lily. Water lily. Di ba naman? Dapat tubig jud. Na ako'y fact, guys. Ang water lily, walay water. So, kailangan natin pinuod ng water. Ay, kuwan rin. So, mainom tag water, guys. Dapat running water for safety. Kani, dili man ni running water. Pero mamatay na ka sa kauhaw. Wala na kayo lain choice. Kung dili, mainom si Jeff. Jeff, you try. You try. Ayun. Dili. Gusto ka mamatay? Di, nakainom ako kuan Wala ta. tubig. Naon ta sa jungle. Nakainom ako sa kuan, nagkuha coconut gili niya. Ikaw talaga inom na. Kaya nimo nakainom ako coconut.
Di ba kaya, Jeep? Luhaan ba yun ako? Hugo na na bray, yung tubig, luwaanin mo. Bray! Asa itong... Brian? Asa na ka, Bray? Wala ba si Brian ba? Yes? Shelter? Yes. Gibuhat ako na yung shelter, no? And gusto ka mo, kuan? Sige, Mo tanaw sa akong shelter? sige. Welcome to KABABRYAN House Tour. And come on. You welcome here. Dira ang entrance na entrance. Whoop, entrance there. Whoop, tabunan. Muna entrance na ako, ipakita ako entrance. Then, here's my kitchen. I eat here. Dire ang mga salad na ako at ang gipakaon ng mga fruits, mga veggies, mga asa pa? Leftovers. And katong lamaus. And my CR, I poop here. This. There. Overall, siya. And I sleep here. It's my blanket. I do like this. I'm serious. My blanket and wala ko yung pillow kay survival. You want to go inside? Hey, sulit. Din. Thank you. Din, Jeep, din. No. Entrance. First entrance. There. Sulit. Welcome. Smoke tayo. Bog tayo dire kay dira mo kung malibang god. Asa mo kuan dahil CR? There. You see this? That's my shit. Wala akong tae guys. So mawala ta akong balay no. This is my house and my shelter. So balik na pod. Dili. So moata akong house tour ni KABABRYAN. Happy ka sa jungle. Kabalo ka mo kuan hunt. Mo hunting ka bang mga hayop. Kaya mo po na kailangan ni mag-meet di ang kailangan baby. Makita niyo mo to. I-zoom. Takpo na siya pero hinahinay ta. Inom siya tubig. Wala siya sa focus niya. Mabuhato na to. Kailangan na to siya. Himungaan mo yan eh. Oh no. Ako attention. Nitabo. You left remainder. Asa ba kayo si Brian na pod? Wala naman to. Uy, Bray. Jeep. Nakuingon siya mo Jeep. Sino pod na? Hindi ako muli sa to ah. Dire na lang ako sa jungle. Tuloy muli na to, uy. Hindi Jeep. Mo ni akong pad. Una na dito. Kasi mo na. Mo ni si Pipit. Akong amigo. Nakita na ako sa jungle. Jeep. Ayaw. Shh. Mulakaw na ko Jeep. Sumusuko si Pipit, Bray. Dili. Tingnan sila, love kayo na ako sila. Muna na ko.
Is. Is. Ato na ko dyan. Is. Basta, pagpalarga ka na. Hey. Go! Ato na ko dyan. Go! Go, pet! Go! Shoot! Is! Lakaw na po. Bye-bye. Karon no? 11 years na. Ako yung nakita si Brian. Naunsa lang ito karon. I miss him. Paano goodbye? 11 years na. Wala pa yung nakita si Brian. Pangitaon na ako siya. Bray! Asa lang ka, Bray? Sura mga taon pa tao eh. Kung na kaya to ba? Dita. Bray! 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 Ano yung taan mo eh? Bray! Huwag naman eh. Kumata ha. Yan lang. Kumata. Asa ko? Minsa ka. Yep. Bray! Ano nangyara mo ka? Asa gikan? Unsay tuig karon? Kuha na. 2030. 2030 na. Ibiyaan ko sa akong amigo. Kita namin mo, Pipit? Si Pipit. Itong karabaw. Kung ito ang kaya na karabaw. Ibiyaan ko niya. Jeep, salamat Jeep. Rescue ko nimo. Sila iinom ng kabaw ko. Salamat kayo. Kung dili nimo, ako na buhi. Daghang salamat Jeep. Uhaw na kay ko. Uwi na ta. Salamat. Tara sabay na ta. Oh! Ano ba ka, Bray? Istoryahan na ako ang nagbiya sa kuha. Bet. Biyahan mo ulit. I thought you're my friend. Huh? Huh? How dare you? Why you left me behind? Hmm? I thought we're friends. Kung inanay mong gusto, mulakaw namin. Tara na, Jeep. Bagrat ka yung Bray. Ay, yung Happy birthday! Masabi nga naman kayo yung Bray. Happy birthday. More birthdays to come. Shout out ka Zalde, ka Dexter. Sa akong cameraman si Jeff. Huwag sa tanan, like, subscribe mo. Para sa awan video. Kay karon muli na mi. Kay uhaw na kay ko. Kay 11 years ko nawala di ay. 11 years? 11 years. Salamat buhi pa ko. Jeff, ikaw na akong amigo ron. Salamat.
Bye. Bye ba? Ano dai? Stop ba? Sige lang. Yan na.